Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Unsa? Unsa to imong giingon? Imong gikutlo ang kinabuhi ni Kapitan? Imo siyang gipatay? Ha? Gipatay ba nimo si Kapitan? Ma'am. Miko, dali. Nga naman, ma'am. Mamiya ta din he. Oh, ha? Ma'am Denise. Imo kong biyaan? Imong datong si Miko? Nga naman. Ayaw paghikap. Denise. Maodi ay. Maodi ay kalit nga namatay si Kapitan. Kay ikaw mismo nga iyang apo ang miunay sa pagpatay niya. Ha? Ma'am, uy! Murag wa kita magkasinabot anang dapita, da? Ma'am, aminado ko nga ako'y nakaingon sa kamatayon ni Lolo. Pero wala ko siya gamitin sa akong kusog, uy. Nakonsensya lang ko kay nahibaw ko na ako'y nakaingon sa kamatayon sa iyang konsumisyon ako. Di ba? Sa amara, gipatay na ko usab siya. Kaya ako mismo ang nakaingon siya mga kaguol. Kung karon, gibasulan na akong dako ang ako mga pagkuwang ni Lolo. Pero, uwahin ang tanan. Potensyano. Pero hinaot pa unta nga, dili ko rin yung talikdan, Liz. Ma'am, kasakit niya nga, mag-inusara. Potensyano. Miko, nga nanihilak man ka, ha? Loy, kuya Patriciano. Ibiyahan, masap ko ako, Ate Clover. Tini, wala na, ate. Hindi na ko masige pag-ayaw para palit na may soda natin. Balik lang, ayaw lang kong bayae. Miko, kun mao. Wa mo sulti sa tinuod si Clover sa iyang nibutangan ka. Ngano? Ay, ganina ra ako din sa akong kwarto nagahigda. Pero wala pa gyud ako makatulog. Kainahak ba gyud ini, oy? Makatulog ako sa mga panghitabo karon? Si Manay. Dili ako malimot sa akong nakita nga kahimtang ni Manay Sides. Diyos ko. Kaluoy niya tanawon ka ganiya. Nga gigapos ang mga kamot, ugon niya, gibaata nagbaba. Ay, kakonsensya ko ba oy? Pero, unsa masab na ako siya sa pagtabang. Kung nga ako kinabuhi na sa bunya ang mahimutan sa peligro. Nakaila ako ni Sir Orlando. Salbahi siya. Dili siya magapanagana sa pagpatay og tawo nga mosupak niya. Mong pasayluwa gayon ako manay. Ay! Ginawa ko? Kinsa ka na? Gisiguro ba nimo nga naara siya sa suod sa iyang lawak? Sir. Ay mingaw ng palibot sa bahay. Siguryo. Hain siguryo. Wa na nako siya maadto, sir. Berahon na lang si Sidis pa inyon sa underground. Sige. Sidis. Pasalo ako, Sidis. Pero trabaho lang. Wa ni personalan. Dali. Barog. Kaibigan, naluoy ka na ako. Nagbuhat ka na ako. Sir Orlando, sir. Naluoy ka na ako, sir. Naluoy ka.
Ay nayabag ka man tingali, Guryo. Patuga-tuga man ikaw panuktok sa agwarto. Unya, dili ka man daig mutingog diha. Bipahawa na lamang, be. Isira ko na lang balik itong pultahan. Ingon pabitaw ko, nga dili na lamang ako mga ble. Kaliutan, di na sa Diyos ang tao eh. Kapurado ba mo? O siya lang gani. Siya lang, oy. Kon, may sobra pa bang suldaan ganina sa panihapon? Nga, Bagay gutom ko balik. giahak. Lagi. Giahak ka. Maura na ka na ituyo mo na ako? Wala na lang dyan ka manungkap dito blaho sa kusina, Guryo. Siguro na ko na ako. Sige. Napam ka. Adol lang kong lahos kusina. Diyan ka na. Pagkayabag tawhana. Kuratan man lang kalag na to. Ay babana kong salay iyang tuyo. Gigusla raman di ay. Kainaha kayod. Di kabuhi magayin tawon ako. Hiktan ko ganin ako ang kuto-kuto, be. Tanood ko tayo sanda kung may kasayuran basap siya sa manitinoy nga. Buhi pa si Madam Ila. Wala nga lisod na. Dili ko mahimong nginlabot kung gusto pa kong magtugay din nga buhi. Pero, ay, kaluis kahimtang ni Ma'am Ila nga ako nakita kaganina. Dila na ba na siya katuig nga naalang sa underground kitaguan. Balik lang ko sa kong bye-bye sa may gate. Dili ko! Buhi ka na ayaw ka na nagbitiri! Sige. Mapian ka yung kalaki, di mo pagsidig lognot. Di ka po inagos pagpugong ni mo. Saba ka ba kayo? Eh, Ako buktan! Sir Orlando, mong ibiluang iyang bukton, sir. Kundi pamuhunong sa paglugnot ng bayana, ang iyang liog na, ang sunod kong baliyon. Sige. Kupti ka nagtarong. Diyan kita tungod sa pultahan paingon sa underground. Sir. Sige. Pagpulo na lang. Buset! Ay na ba nga kong yawi? Nganong wa dinhi sa akong bulsa? Okay. Ganun mo sakit maging kalawasan. Ni analagi ko sa kong kwarto. Ni anak ko magigda sa kong kama. Kisa may nagbalhin ako din eh. Si Clover. Naghatod ko ni Clover kaganina sa iyang luwak dayon. Dayon. Wa na ko mahinumdum sa sunod nga nahitabo. Basta kikibati ko og tumang kaduka. Ganun makato. Kinsa siya nagdaan ako din sa kwarto. Wa na lang ako mahinumdum nga nakahimo pa ko sa paglakaw paingon dinig kanina. Paita mo din yung ma-amnesia ta, no? Upangon ko. Murag uhaw mag-ayo. Kuha matingali ko makainom og tubig kanina. Unya, miinom ra ba kong juice? Manaog ko na ko aron nga makainom kong tubig. Oh, ano saan eh? Ano saan eh? Ganun may buslot man ang akong kama. Huwag man ko mahinamdom nga nausab ni kaganinang puntag. Nga naman eh. Buset! Aliwal! Hain ba ni ka to? Nganong nawa man din sa akong bulsa? Ay, napilan tingali ni mo sa imong kwarto, sir. Ay, nalimot ka lang. Shit! Kuptig mayo ka na bayhana. Dinihiw na mo. Akong balikon sa kwarto.
Ibutang ko na ikato sa ibabaw sa akong labisita. Sir. Ay, May mga tunog. sir. At tingalig migawas siyang lawak sa Sir Piolo. Animal! O siya kong baton, sir. At tingalig makita ta niya din hinga nagkupot ni Ceres. Kala! Apo! Buisit! Pailuma na! Si Piolo! Paghilom! Yes, sir. Ay nakuyapan siya nga gisumbag di mo ang kuto-kuto. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!